Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo talipay ang ating matagam naman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalong panganod, lulog kalipay ang ating matagam naman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Salamat Lord God, kiligid namo kawit-an bisan paman ang naipundal namo nga mga panalangin nga gikan kanimo. Dili namo kawit-an o Dios tungod kay mas labaw ang imong giandam kanamo diha sa imong gingharian. Salamat Lord God. Salamat Lord. Salamat Lord. Salamat Lord God. Wala gid nimo gipasagdan, dalay gud ikaw sa walay katapusan. Amo gyud ibayaw ang imong buking ngalan. Mao lamang ang among mga pagsimbang pagdaig diha lamang kanimo Dios, tungod kay wala gayud ka mausab sukad pa kaniadto hangtod karon ug sa malabot, dalay gud ikaw sa walay katapusan. Ang tanang dungog ug himaya amo gyud ipanik diha kanimo Dios. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Lord Jesus, we bless your name Lord God. We exalt your name Lord Jesus. Yes, Lord.
Lain usab ang matahom nga kahigayunan ni ining adlaw Ginoo na makasimba kami nga matinud-anon kanimo. Tungod kay maumay imo Ginoo nga kabubuton nga kami managtigom o musimba diha kanimo. Mga magapadayon kami uban sa imong pulong ug tungod niini mo'y nahimo Ginoong gabayan ug paglaom uban sa pagtuo. Among ipasalamatan ug magapadayon kami sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Matthew chapter 24. Verse 1, Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its building. Makita nato dinhi na dunay usa ka butang nga gihisgutan ni ining magsusulat. Verse 2. Do you see all these things? He asked. I tell you the truth. Okay. Not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, they said, when will this happen, and what will be the sign of your coming and of the end of the age? Ingon siya, nangutana, kanusa ug unsa ang mga ilhanan. Verse 1, makita nato na didto sila sa ibabaw sa bukid sa Olibo. Verse 3. Nagapahilo na sila uban ang iyang mga tinunan. Verse 1, doon na sila'y nakita na templo. O kini nga templo, sumala sa akong pagsusi niini, usa ka maanindot na templo. O kining temploha na-admire ang iyahang mga tinunan ni ining temploha tungod kay kung doon na may pinakaanindot na templo, kining temploha nga nakita nila, pertigyod kanindot. The disciples admired the temple's magnificence. Nindot kayo. Word magnificent, dili basta-basta. O kini maoy nakita nila ang pagkanindot niining temploha. Okay. And draw Jesus' attention to its beauty. The temple was magnificent. It sat upon the towering summit of Mount Zion. Maayong pagpahilo na hitungtong gayon diha ibabaw sa bukid sa Sion. It was built of white marble, plated with gold. Nindot yun kayo siya. The temple was massive structure that could hold thousands of people. Dako, kini nga templo. Ug tungod sa iyang kadako, ambot og bisan pagpilo-piloon patakalapad, dako kini siya. Kay kini nga templo, adunay linibo nga makasulod niini 5,000 people. Dinhi sa Buhat Kapitulo 4. Praise God. Hallelujah. Kung sa templo palang daan nato tanahon, gidescribe na sa magsusulat kini nga templo. Tungod kay giadto magyud ni, nakita magyud nila ni. Una na si Jesus ug ang iyang mga tinunan
Na-admire silang tanan pagka ninduta nga templo kini. Ug sa Acts chapter 4 verse 4, mao ni, but many who heard the message believed, and the number of men grew about 5,000. Musulod og lidibo kini nga templo. Okay. Dako kaayo kini siya nga templo. Og tungod niini, kini nga templo had several ports, mga balkon, dunay mga nindot nga mga balkonahe, morag lodge. Sana? Kung sa sinihan pa naay lodge, ibabaw. Unya daghan nga mga balkon sama sa kang Solomon nga mga ports. And the royal ports, doon na pag yung mga gitawag royal. Mga tao nga mga pinili, mga hamili, ibutang dito, dili basta-basta nga templo. Each ports was supported with huge towering pillar. Naapag yung mga nindot kaayo na morag gidekorasyonan ng mga haligi. Morag mga haligi nga gipanglubid. Unya gold-plated. Unya kini nga simbahan, ilag yun ang gibana-bana nga mudunar. Dili yun ni dali-dali maguba. Okay, sa ato lang daang pag-describe sa simbahan, kini nga templo nga atong gibasa karon, wala na'y balay nato nga makahimos kagwapo ni ani. Imagine, gold-plated. Ang mga balkonahe nga gipanghimo, dili basta-basta. Ang palingkuron, mga tao nga mga pinili nga bulingkod niya ng balkonahe. Okay. So dinhi makita nato na kini nga templo usa ka kahibulungan o grabe. Gigastuhan yun nig maayo. Siguro sa panahon pa ni Solomon, kini mga templo ug tungod niini, grabe. Apan, unsay sulti ni Jesus, ingon siya dinhi, verse 2. Matthew chapter 24, verse 2. Nakita ba ninyo kining tanan, butang? Miingon siya, sultihan ko kamo sa kamatuoran, walay bato nga mahibilin. Praise God. Walay bato, not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down. It will be destroyed. Laglagon kini. Tama di ay ang iyang giingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kay ngano, walay butang dili ni maoy dapit nga giandam sa Ginoo. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Ginoo, dili nimo ibaylo kining kalibutana. Hallelujah. Nasayop ba ko sa pag-ingon? Wala. Tanawa. Pila na katuig sa atong panahon karon. Hallelujah. Okay. Ingon siya, walay bato nga mahibilin. I tell you the truth, not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down. Uyog. Sulod sa dugayng mga panahon, siya ruwa gyud makagamot ang pulong sa Ginoo. Pero subo lang palandungon. Verse 3. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, samtang naglingkod siya, ang iyang mga tinun-an ni anha nga sila ra. Sultihi kami, miingon sila. They said, kanus when will this happen? When will this happen? Sa ilang pagpangutana, dugay na to.
Wala pa ta mga tao. Ug wala damha, nakaroon mauna ni. Ang uban mo ingon man, dili pa ni mao. Dili pa lagi ni. Nahala. Padayon mo sa inyong gusto. Kay ako, kami nga nagawali, musulti mi. When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Verse 4, miingon siya, bantay kamo, watch out, that no one deceive. Hallelujah. Walay malimbungan, pero subo palandungon. Daghan. Ang gilimbungan karon. Okay. Verse 5, many will come in my name claiming I am the Christ. Kani hinoon, okay ra. Kasabot naman taniani. Unya, gawas pa, ingon siya, daghan ang malimbungan and will deceive many. Verse 6, si G ipakita, you will hear of wars, war, gira. Ayaw lang butanging sounds. You will hear of wars, dungog na. Rumors of wars, gani karong bag-o ang Alaska. Alaska. Grabe kaayo ang linog. But see to it that you are not alarmed. Siguro nga dili ka matandog. Niining mga butang nga kinahanglan mahitabo, must happen. But the end is still to come. Uban kaninyo kay naa na may morag yano naman lang ni mga internet karon. Australia, ipakita CG. Ang mga tao nag-against, samok. Roma, ang Roma mismo, Italy. Praise God. Wala, parting sa muka. Ang Pilipinas ra. Pero sa laing nasyon, wala. Alsa na ang mga tao. Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be famine. Okay. Kining kagutom, be ready to be hungry. Kasabot naman taniana. Be ready. Mao na kusog ang kasal. Ayaw sa mo siguro pagpanganak usa. Kuyog-kuyog lang. Hallelujah. Pero sa giingon sa Biblia, daghan ang malimbungan. Daghan. Wala na, kadungog na ta. Okay. There will be famine, earthquakes. Okay, pakita tong linog CG. In various places. All these are the beginning of birth pain. Nagamit ang writer of word birth pain. Kining babae basta manganak na siya, morag subo na, morag wala na siya kalipay kaayo kay sa iyang pagbati. Dili sayon ang iyang gibati. So unsay but pasabot na ng birth pain, ang mga tao magsubo na karong panahon na. Mauni ang birth pain nato. Birth pain.
Mao lang, diha na gyud ka makapamalandong na tama gyud ang Biblia. Dili ako ang tama ha, ang Biblia, tama ang Biblia. Nganong masayop man ta, ni amanta kanunay nagtan-aw ani. Unya siya ro di gyud ta kasabot. Dili na ni nationwide world. Kanagiingon lawlessness, mauna ni lawless. Wala na tay maayo nga pamalaod. Lawless. Hallelujah. Okay. So mauni. Gunit og maayo sa Ginoo. Ikaw ang mo desisyon sa panahon. Ingon siya din then you will be handed over to be persecuted. Praise God. And put to death. And you will be hated by all nations. Because of me, Christ. Verse 10, at that time, many will turn away from the faith. Hallelujah. And will betray. Daghan ang mubiya, mabugnaw sila sa ilang pagtuo. Unya, ingon ang iyang pulong, magbinudhiay na, magunay, magbinudhiay na ang usag-usa. Unya, diha na, hate each other. Praise God. Kining false prophet, kasabot na ta, verse 12 ta, verse 12. Because of the increase of wickedness, the love of most, mga Kristohano niya, the love of most will grow cold. Verse 13, but he who stand firm, ang magapabilin ug ang magapadayon sa kadasig, hangtod sa katapusan, will be saved. Amen. Will be saved. Sultihan ko kamo niining atong mga panahon karon, malisod kini nga panahon. Pero relax lang kay ang iyang saad dili gayud mausab. Mausab pa ang buko-buko sa kawayan kaysa iyang saad. Okay. Mauni ang gitanaw sa mga apostoles, ang usa ka magnificent temple. Iyon siya, pagkagwapo ka na nga templo, Jesus. Marble, ang ilahang ipangbutang sa mga kilid-kilid, niya, gold-plated, pagkalig-on nga trabaho ka na, pagkalapad. Thousands of people nga makasulod ni anang nga templo. Pagkadako. Pero nahibalo si Jesus na kining yutaa, dili kining yutaa maoy giandam sa iyang katawhan. Naapay mas labing nindot nga dapit nga iyang gisaad kanato. Mao gani nga iyang pulong kanunay nagpahinumdum kanato na ayaw ninyo higugma. Hallelujah. Kining kalibutan. Kay ingon ang Ginoo, malaglagra ang tanan. Okay. So makapamalandong natakaron. Diha sa imong lingkuranan makaingon ka, morag taod-taod na ning dagana karon. Kumusta? Hallelujah. Sumauni. Kining gihimo ni Jesus
ang pagsulti niya na walay bato nga ibilin, iya kining gigamit aron pag-aros. Mapahigmata ang mga believer, kay kasagaran dagkaron sa mga believer, maurag ang ilahang panghuna-huna ning ubana sa pagkahikatulog ni ining kinabuhia, ilabi na sa mga bahandi nga naangkon ug uban pa. So mauni, Jesus used the occasion to aros. Kining ilang gitanaw, gihimo, gigamit ni Jesus kini aron maaros, mapahigmata niya sila. Oy, ayaw mong kaibog, oy. Ayaw mong kaibog ni ining mga butanga. Walay ligon sa butang sa kalibutan. Bisan pagunsaon pa nila, walay ligon. Naaros. Nahigmata. Mga igsuon, panahon na ron na mahigmata ta. Amen. Ayaw kasubo, ayaw kaguol. Pahiyom. Ngano, naa ang iyang saad. Nag-ingon siya sa Lucas, bisan gani ang imong buhok, nahibaw-an og pila. Ug ang mga tagak ni ani mahibaw og pila, ikaw pa kaha. Labaw ka pa sa buhok. Ikaw pa kaha, labaw ka pa sa langgam. Basta ang imong gugma, mao na. Kinahanglan i-examine nimo ang imong kaugwalingong kasing-kasing. Nang imong gugma diha sa Ginoo dili mausab. Amen. Wala, dili ta safety kita. Ang Ginoo nagsaad, safety. Okay. So mauni, gigamit ni Jesus kining maong panghitabo nga ilang nakita dito sa ibabaw sa bukid sa Mount Olive aron makamatas sila. Kay ang iyang 12 disciples believe yun sa building. Believe yun sa templo. Sa nintuta ng templo, pagkagwapo kayo pagkapahilona. Maayo, nagyo ibabaw sa bungtod. Pagkanindota, pagkadako, pagkalapad. Makita nimo ang view. Kasagaran sa tao, mangita, madugan ng mga... Makita, gwapo, kita Makita yun ang syudad. Kagwapo yun ni templo. Gigamit ni Jesus ang templo aron maaros. Unsa man ang imong mga butanga na animo karon, praise the Lord. Himoa nga mas labaw nga butang ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Himoa na si Jesus mao'y treasure. Amen? Himoa na siya. Og tungod diini kay nahigmata man sila, nangutana sila. Praise the Lord. Dini sa verse 3, ingon sila, kay naaros man sila, till us. Sultihi kami, they said, when? Hallelujah. Kanusa, kini mahitabo, and what will be the sign of your coming and of the end of the age? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Gitubag sila sa Ginoo. Okay. Ingon din siya, Jesus warned his disciples, they must guard against being deceived. Maunaron. Iyang gipahinumduman sila. Ayaw kamo palimbong. Watch out that no one deceives you. Ang pangutana, naabay daghan karon na nalimbungan. Hallelujah. Ingon na Biblia. Ingon si Jesus, bantay. Walay usa kaninyo nga malimbungan. Sa tinuod lang, sa akto, dili to gisulti ni Jesus sa iyang tinunaan. Kita ang gipahinumduman.
Kay ang iyang 12 disciples, wala to mahibalo sa dagan sa panahon nga atong nadungog, atong natilawan karon. Wala. Kita. Nagsulti si Jesus, morag kita. Ang iyang sulti, dili ang mga disipulo. Ang atong panahon, gisulti niya, iyon siya, Jesus answered verse 4, watch out that no one deceives you. Kadaghan. Limbong. Ang yawa, mao may amahan sa tanang bakak. Mao na ni. So dinhi, sumala sa magsusulat sa akong pagtuon diri, he can be deceived into thinking that certain catalysmic events are infallible signs that the end is at hand. Unsa kuno to? Ingon ani ang mahitabo kining catalysmic, mga katalagman. Unya, muingon dayon sila, ay, bro, dili pa ni mao. Dili pa ni mao, walay problema. Diha ang deceiving. Dili palagi ni mao. Okay. So tungod niini, ang panghuna-huna nila, nagaingon in wild guesses about the end time, panaghap. Dili palagi ni mao, bro. Dili pa man ni mao. Kadungog na ba mo ana? Dili palagi mao. Ingon ang Biblia, bantay, aware. Pag maalamon kamo, nag-ingon ang iyang pulong. Okay. So, gawas pa. Discouragement of one's faith. When the end does not come. Okay, ang uban morag diskurahe. Sa una man nato ni. Kasabot yun ko, pero mao lagi. Diha na gid ta mga uyog ani. Pero walay lain gisaad sa Ginoo. Trust. Naghatag siya kanato og pamaagi. Kay wala dili ka kalipikyas. Trust. Trust. Wala. Salig na lang ka, Lord. Mo nagiingon nga ang mulahutay hangtod sa katapusan. Praise the Lord. But he who stand firm to the end, ang mulahutay. Ang buot ipasabot na ng lahutay, mo endure, mo persevere. Stand firm, endurance, or persevere. Ang buot pasabot niya ng endurance or persevere, unsa nang trabaho nga nasugdan nimo sa trabaho sa Ginoo, ipadayon. Kamong nagadalag Biblia nga nagawali sa tao, ipadayon. Moabot gyud ang mga panahon na nagbuhat og maayo, maunay dautan. O ang mga dautan, maunay maayo. Persevere. Siya nga nagapadayon, hangtod. Ayaw kaluya, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, kalipay. Amen. Amen. Smile po mo diha. Pasig kalinturahan na tanig ulian. Salamat. Siya nga mulahutay, unsa ang imong nasugdang trabaho, padayon. Kamong nagadala og mga Bible study, ayaw hunonga. He who endure, he who persevere, he who stand firm. Okay, padayon. Kanang inyong mga trabaho din simbahan, padayon. Kay naay saad siya. Dili siya mutugot na maulipon kita. Dili siya mutugot na mahitumpawak kita sa kadaot.
Hallelujah. Katong giingon sa Biblia na Matthew chapter 24, kung asa ang mga patay, tuwa dito ang mga agila. Hallelujah. Patay, ambot pasabot kining patay, ang tanang activities kalibutan patay. Tanang gimahal sa tao nga kalibutanon, tanang nga ilang giigugma patay. Apil na ang mga tao patay. Kung nahinomdom mo sa akong giwali tumiagi mga nang labay Domingo, mao di ay nadili pahigugma kay kining kalibutan na lubnganan sa mga patay. Lubnganan sa mga patay. Ayaw ninyo higugmaa ang minteryo. Kay kinidi ang kalibutan na lubnganan sa mga patay. Buhi pa siya apan patay na. Di ba? Mo ni giingon sa 1 Timoteo chapter 5. Okay, buhi pa siya. 1 Timothy chapter 5. Tanaw na to niya, 1 Timothy chapter 5. Verse 6. Ang babaeng balo nga nagkinabuhi sa kahilayan. Okay. Dili yun siya literal na balo. Dili ba ang kita, ang mga tao, mao man ni pangasawunon, dili ba? So babae di ay. Dili ba sa napulo kadalagang birhen ang napulo, mao man to'y pangasawunon sa usa ka pamanhonon, dili ba? So kita di ay babae di ay ta. Pero lamang lang, balo. Nganong nabalo man siya? Tungod kay hilig. Hilig sa kahilayan. Hilig og suroy-suroy. Hilig ug asa siya malipay. Okay. Ingon siya, ang usa ka babaeng balo nga nagpuyo. He who lives, bisag buhi siya. Hilig siya sa kalipayan, pleasure, patay. Even while she lives, bisan siya buhi siya. Ang babaeng balo, mga tao ni nga mga hilig og lingaw-lingaw, hilig og lipay-lipay, dili mabuhi og walay lingaw-lingaw, mangita gyud siya kinsa iyang ikalipay, lipay-lipay, mao na siya. Mao na ang makapatay. Bisan buhi siya, patay siya. Spiritually dead. Okay. Mauni. Og tungod niini mga igsuon, nagaingon ang iyang pulong sa Matthew chapter 24. O sa atong panahon, ayaw lamog kabalaka. Wala kay ang kabalaka dili makatabang kana sa imuhang kaluwasan. Pagkalipay. Okay. Diara. Verse 27 and 28. Kining giingon lightning, for as lightning that comes from the east is visible even in the west. Okay. Mao ni ang rapture sa usa ka pagpamilok, 1 Corinthians chapter 15:52. Okay. For as lightning, ingon sa usa ka kilat. Kay ang 1 Corinto 15:52, sa usa lang kapag pamilok. Okay. 1 Corinthians chapter 15 verse 52. In a flash, in the twinkling of an eye, sa usa lang kapag pamilok,
Sa usa ka tingog sa trompeta, the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable. Ang tanan nga mga Kristohanon nga nangamatay, mabuhi sila o makadawat sila glawas nga dili na gayud malaglag. And we will be changed. O kita usab, kitang mga buhi, mga usab. Mga usab. Wow! Salamat sa Ginoo. Dili na ni mausab. Mauna ni ang plano sa Ginoo sa ato. So ayaw kahadlok. Ayaw kabalaka. Ang kinabuhi na ana sa imo karon. Ang everlasting life na ana, Jesus is the life. Ingon siya, ako ang dalan, I am the way, and I am the truth, and I am the life. Ang tanang na ay Kristo maingon, amen. Na ana kay life. O kana nga life, praise the Lord. Na ana diha ang silyo, which is the Holy Spirit. Ang Holy Spirit na ana. Maulang ingon ang Biblia, ayaw pasuba ang Holy Spirit. Kasabot tatag unsay magkapasubo. Basta mahiligon kag lingaw-lingaw, kahilayan. Masubo siya diha. Pag tinuod na ana, silyado na ta. Wala, dili ka itugyan sa mga kadaot. Wala. Safety, maulang barog. Hallelujah. Okay? So balikon nako. Matthew chapter 24, verse 27, for as lightning that comes from the east is visible, makita even in the west, so will be the coming of the Son. Ingon day ni ana ang iyang pagbalik. Wow! Kita na ang murain sa 1,000 years. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Kita ang murain. Natulog ba ang Ginoo sa atong gibati karon? Natulog ba ang Ginoo sa paghitabo karon? Wala. Di lang kakita ang atong mga mata. Kung itanaw nimo, wala kay nakita pero wala ta kakita. Daghan ang mga anghel dinhi uban nato. Okay, mo nagiingon kung asa ang mga patay, tuwa ang mga agila. Unsa man ning giingon patay? Okay. Kalibutan. Kining patay mao ning kalibutan. Asa ang patay? Kining mga agila mao ning mga anghel. It is possible. Niya na. Di lang makita. Giubanan man gani sila si Eliseo sa daghang mga anghel nga napuno ang mga bukid. Kita pa kaha karon. Ang eagle diha nag-represent Christ. Praise the Lord. Angels. Oh. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Okay. Amen? Amen. Mao ni importante na mubarog gayud kita maayo diha sa Ginoo. Kay naanata, nagsulod na ta. Kining giingon birth pains, mao ni ang kagulanan. Kagulanan kining gisgutan ni Jesus dinhi. Terrible period of trial for the believers. Pero kung ang imong kasing-kasing pabor sa kalibutan, wala gyud kay trial bation. Tama? Kung ang imong kasing-kasing pabor ni ining kalibutan naa ba kay gibati nga kaadlok? Wala oy. Pero imong kasing-kasing pabor sa Ginoo,
Oh, mao nagiingon birth pain, naagyo kay gibati. Birth pain. Okay, so mao ni mga igsoon. Ang kalibutan magkasamok gayud kini. The word trouble and persecution against God's people have always existed. Kung pabor ka sa ako nang giingon, pabor ka, duha ra man imong pabor. Sa Ginoo ka ba o sa kalibutan ka? Kung pabor ka sa kalibutan, inyuhang panahon. Wala kay problema. Pero kung pabor ka sa Ginoo, muarag naagyud ka sa birth pain. Naa kay kaguol nga gibati. Pero sige lang, ang saad niya dili mausab. Saad gina niya. Morain. Natural ra ni nga muagi ta kay ngano man nasulat naman gud ni dili ta makasulod diha sa milenyo kung dili ta mulabay aning mga butanga. Labay gud ta. Mao lang na ayaw pagpalimbong. Amen. Ayaw give up. Don't give up. Always at the right position. Always at the right track of God. Amen. Hallelujah. Don't give up. Nag-ingon ang iyang pulong sa Galacia, dili kita magkaluya sa pagbuhat. Galacia 6:9. Dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Amen. Kay sa insaktong panahon, ato ragyong dawaton, anihon. Kaya ang atong Dios, Dios sa tinuod nga pagkamatarong. Dili kita magkaluya. Salamat nga nagkristohanon. Ingon ani pag yung panahon, wa pag yung ka magkristohanon. Na. Wala. Natural ra ni siya, maura gyud ni siya. Pasalamat ta. Naka-schedule ko sa seminar August 26 and 27, 7 Sacrament Seminar. August 26 and 27. Tanawa sa inyong kalendaryo, Huwebes Bernis ba na? Okay, Huwebes Bernis. Sa Miyerkules, prepare na daan, alas 8, sugod na ta dinhi. Na may maulahe, na ang katong maulahe, pero apil rin hapon. Sugdan na namo alas 8. Okay, naanak ko gitudlo na mahimo na kauban ka team na ko niya ng seminar. Praise the Lord. Miyerkules sa prayer meeting man na. I-prepare na nato ang atong grain board, i-prepare na nato ang mga chalk, ang mga eraser, o niya ang mga tao mo anhi gyud dinhi. Kadtong gustong mo apil, ari mo diri, maminaw. Praise God, maminaw. Dili ta mohunong sa buluhaton sa gingharian sa Ginoo. Okay. Walay rehistro. Mamalitag bugas. Mag-ihaw ta diha. Unya sabuan o usa ka taro o sa ka drum. Siya arong mahurot. Ingon ang katong lihingan nagbantay di asa ma itong ihaw na pastor ko kamoy magpili. Ingon na katong gamay iko kamoy magpili sa katong kagiron. Ayaw doy. Wala bagi ka gid diha mga mayo may naglawas diha. Hallelujah. Asa mo mangitag seminar na walay bayad. Unya kamo pod nga mga daana nga naay katabang padala mo dire. Oh, bulad. Oh, bulad. Oh, asin. Unsa pa? Bagoong. Oh. Unsa pa? Ihagbasan kanina ko ng tanggong sa luyog kay ako na muturok. Di muturok dayon di. Okay, nay daghana gulay sa luyo. Oh, tinanom na nila ni Siano, nila ni Sunny, Brother Sunny. Maorag yun na kusog diha mananom sila.
si Siano, si Sani, uban pa nga mga ismag nga mualalay, mo'y kusog-kugihan, mamubo panahos ting init. Sige ra, anara. Oh. Unyag makahigayon nga naay mga lubkunon saging, lubok ng saging. Lubok. Oh, naay mga lubi, dalhon diri. Kay atong kaguron. O kung wala may kaguran o kay brown out, tabangag usap. Oh. Siyaro. Buhi ra lagi ta. Okay, so importante ang pulong, ang atong kalag mahiandam sa pagbalik sa Ginoo. Maandam, natural ra ni panahon na. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Muabot gyud ra gyud ni, praise the Lord. Maulang na dili mausab ang gisaad niya. Oh. If God is with us, tiya mo na nga bersikulo, kung ang Dios dapig kanato, oh, kinsa ba ang makabatok kanimo? Wala. Dios ania side kanato. Padayon lang ang imong gugma. Kay kung mubugnaw ang imong gugma, mo na'y delikado. Inighikap na siya mong kasing-kasing, mo nagbugnaw-bugnaw na, wala, delikado na siya. Pabilin, nga malipayon, kalayo, walay tay, wala. Nahisulat naman mao naman Nayo sa kapastor na dunggan ako, Lord, dili unta sa mo ang mahitabo ni. Nausaw naman na mao na magyud ni. Niya to bitang pagsugod pa ni, mingo man na, muuli ra man na normal ni. Wala. Wala na. Nakaplano na ni. Hallelujah. May bang Diyos? Okay, manindog kita. Praise the Lord. Akong gitawagan ang mga presbytery na muari diri. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagaday, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sagaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw.
kay giluwas na sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas na sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Mukapyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Walay gahom ang kalinaw, kay giluwas na sa Ginoo.